Ang hugason baw, ang hugason daghan kaayo, wala joy katabang maskin isa ka buok nga tawo. Padayon ta sa paghugas kay grabe nagtapon og ang hugasan, gitila-tilaan sa mga iring nga sungkaban. Padayon jud ta mga amiga no, suka tag tubig diri mga amiga no. Kay para masugdan na nato natong hugason nga grabe jud nga tapon og gitila-tilaan in taon ni sa mga iring na kong mga sipat diri ang gatuyok-tuyok. So padayon ta diri og hugas sa ato ang hugason. Unahon nato og kuskus o sabon. Unahon nato og sabon ang baso. Usa ka moadto sa mga kutsara og kaldero. Unahon ang baso para malimpyo gyud pag-ayo. Masunod sa baso, siguro jud og malimpyo para big-inom sa tao, limpyo kaayo. So padayon ta diri sa yahong nasad isunod kay kani isunod dili ni hugaw kaayo. Dako ni nga yahong nga pangsabaw sa mga sabawonon. Lami kay sigop og naay dako kang yahong char. Sa padayon ta mga amiga sa plato na kinasinawan, sinaw pa sa lubot nga gialkitran charot. Green nga plato nga nindot bugayo gailog mi ani sa akong mga pamilyado. Charot. Padayon ta diri sa mga blue nga plato na sinaw-sinaw tagit-it gamay. Padayon na pud ta diri sa green nga plato. Paspasan na gyud nako para mahuman kog sayo. Isod pug kayo ginato ni humanon, daghan pa kay tagtrabahoon. Kalibog-libog na tuyok sa trabahoon. Sunod nato ang kinalasang kutsara, magita-tilaan sa mga iring na pagkasipat pa. So padayon ta diri sa mga kutsara ug luwag para pang ukay sa mga ukay nga taga-naguan. Kuha tag tubig ato nang waswasan ang mga plato, kutsara, baso ug luwag para malimpyo aron magamit na pug usab. Nagtuong uban, hayahay daw magtambay, kay igo ra daw mukaon ug mutulog. Alas sila kabalo nga galibog sa trabahoon, galtuyok-tuyok, galibog unsay unahon. So padayon ta diri og waswas sa atong mga pugason para mahuman na ta aron makaluto sa panihapon. Tisod pug di ta manghapon mapas mo atong bitok. So ato na ning limpyo. Kuha na patag tubig kay magwaswas na patag usab sa atong iyahong nga kinasinawan. Sa padayon na ta, balag ingnon tinlagtatala, wala kay labot sa ilaha, ako maning lihoka. Pagpuyo lang mo dira, tan-aw lang unsay tan-awon. Inyong kaugalingon ang inyong unahon. Ayaw mo si pamantay, inyong kaugalingon bantayi. Balik-balik man istoryaha, wa na joy kapuslanan. Spadayon ta diri, og hugas og plato. Iwaswasan na dyan ako ni aron malimpyo. So diri na time, kutsara waswasan. Aron tila-tilaan, usab na pod sa mga iring sungkaban. Charot, kakyot ba ni magkinatawan day? Sige padayon na ta sa atong intro para mahumanan ni ipatulo sa nato ni para ang mga tubig dili mag-usik-usik para mauga